Asa man ito ba? Labihan sa pagpangasay. Uy. Grabe ba pahad yung Clyde eh. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Isang ng paplay? Ano nang okay mo sa basura? Oh no! Tinawa na si Clyde. Kita isa mo kan mangkay ka kabalong natay gipangita diri ah. Saan gipangita nimo? Mungka ni ay si pag-apil-apil ba? Na, wa pagapon ka nagbag-o pab sukad sa una hantud karon nangita ra gapon kag pagkaon sa basura. Alangan nga gutom na kayo. Ya isa pa nganong dira man ka nangita nga daga magbasura dito sa baan ni makadung si mo bob. Kasi subo-subo dia. Kay basura dito ah. Lali to. Pero ayun na pabs kay mga hugaw naman na madaot imong tiyan, daot na imong nang madaot pa imong tiyan. Grabe ka dia oy. Ani ubanin na lang ko bi. Ano kung chika ang iskartian dito ba? Sabay ko bigay medyo maulaw pa ko. Di ko eh. Bahala kaya gutom kayo niya. Pagbanon ko nimo na ikaw dito. Kung kaon lang dili ko sure pero Mr. Lim man pwede na to na diskartian. Naana po na imong pasalig ha. Sure man ka na. Dugay na ta nag-uban wag gyapon kay salig sa kuha. Ani. Sa una hantod karon. Ani. Uban nanti ka pero pakanas ako. Wala lagi makakaon ka dito sa man. Antay ha tara. Ibili na. Mura po kay tatay dang dadalag sa kumpong. Wala na may nungkod. Saan mo takong kagutom man sige ra tagbaktas asa man ilang balay. Narato ganina nakita na ko sa Clyde dire. Ang ani ron. Gusto wala lang ko na distract si mo nasundan ta na ko siya. Nganong niadto man pud ako sa kuha. Una apaps amigo kayo tika. Ulaw kay makitaan sa ubang tao nga okay ka sa basura. Tura mo may pagsulod. Mauna. Tara na gutom na kay ko. Tara. Ang balay nila Clyde. Ayun na. Ayo. Sudah na tata. Di na. Ayo. Raisa! What's up? What, uy? Ano nisod mo dani? Ay, abre manggod gate dam. Ano sa medyo tuyo? Namoy pagkaon dam. Ano pagkaon? Pagkaon dayon to. Nasi Clyde dire. Late. Ay, nay mambana nga si Jipre. Jipre. Si Jipre? Toy gilakaw. Ganina ra to sa nilakaw dam. Ay, dili bitaw man ka nang kailangan na jud namo makita si Clyde. Ay, kailangan na mo hulaton si Jipre kay may importanteng tuyo sa iya. Unsa man ka importante good nga waton pa ba ninyo si Jipre? O gani na din na istorya ninyo. Ay, importante matters manggod ni ma'am. Dapat kami ra makabalo nila. Paring Jipre. Ano ba? Dapat kami ra makabalo nila paring Jipre. Taymiga, Mr. Lim. Nasayit na kong mga pagkaon, no? Pero, yan na paabot rata basin pasudlon taniya. Pwede na masulod dam? Sa muka sin mo mga lakiha mo. Uy, dili sud sa mo dari. Watas Jipre ako matugsa ko. Ay, sige. Kau ipagulat sa ba? Gutom na juga ayo. Hindi na gutom na kay ko. Kaya nasa ba pabuton sa tubo. Si Clyde mo baba ba asa mo? Right. Okay, maragi gutom kog apil ba? Di na importante ng babae, basta importante karon papi. Mabusog tanduan. Nanag una-una na mga amaw. Tawa, gutom ka ni kain ng paulo-ulo. Diya, tara, palit na rin na ulit ako. Ikaw, nasampang lapit ako. Lamin ano? Abri nga. Ako yun. Ikaw ang dali. Naog. Ikaw ang dali mo diya. Dapat din nila may balang na napaksitan na ito yung pagkaon. Tatay buhaton. Ano ba ito? Sabi ka. Nahilom naman ang duha. O sa tumatungin dito. Balik sa anak ko sa mga papi nga, di makabalo sa paling Jipre, ani? Dapat siya makabalo kay amigo lang tukton ang sa mga Ay, kay kagulo di ka, kapagod ha? Ang sige kong ba si Jipre? Hoy! Naunsa man mo diha? Chat naunsa na mo diha? Tawagan na si Jipre, be. Oh no! Di ba yan? Makaon ako na pulbi ka ng pakbit. Ano yung saka na? Itukot. Kaya na nga! Tukol ka!
pagkaon. Isa. Let's go. Asa man ka mga amaw? Pagkaon na ta. Nakabrinyos pa. Mayroon yun yung bago si mo ha. Sama ni. Han! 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 What's? Nakay mga kauban ganina nga ni Ari. Kay, bawal man to sila gaaway. Uy, tanaw Ngano man kaga? Ratul-ratul ba ka diha? naraman to sila dari kanina. Nag-away ganito sila. Away nga nakit-an ta ko kanina dito nagdali-dali og dagan. Ay isa. Asa ra mo itong mga sudan dire? Nganong kitsak naman ni nabilin dire? Wako kay baw ba dya basta kay awra tong gibutang diha. Nagalas daw nga mga tira-tira to nga sudan kay para tos iro. Gikuyok ito nga gulay no kay di mo kaonog karne ang ato iro. Bahala na hanoy ta mangita na lang tagline ilaw sa iro.